Kaigsuunan, mayong buntag kaninyong tanan gikan dinhi sa DYRF Broadcast Station asa man mong parte sa kalibutan naminaw kanato karon gikan dinhi ta sa DYRF Broadcast Studio na sa sud sa University of San Carlos, Cebu City, Philippines. To the rest of the world ug sa mga naminaw usab kanato pinaagi sa atong sister stations ang Power FM 89.1 ug ang DYAJ diha sa Ormoc City. Ug sa mga naglantaw usab kanato karon sa ato ang Facebook live streaming, no, asa man mong parte sa kalibutan namina o naglantaw kanato karon, maayong buntag gikan dinhi sa syudad sa Sugbo. Kini mga kaigsuonan ang pinakauna gayud nato nga hunat, no, sa ato ang bag-o nga programa, mga piniling dapit sa inahan sa langit, no, kay kung inyong nahinumduman sa mga nanglabay nga mga adlaw ang ato usab nga gipasupot dinhi sa susama nga oras mao ang mga santos, kasaysayan sa mga santos, especially kadtong mga santos nga anaay mga parokya dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Then naka-kuha naman ta ato, naka-round naman ta ato, mo na nga maayo usab na hunahunaan namo nga mag-devote usab kita og usa ka programa para kang Mama Mary usab, no, kini siya ang mga piniling dapit sa inahan sa langit, no, kay mao ni ang kibali mo ang Flores de Mayo presentation alang kaninyo nga mga tigpaminaw ug mga naglantaw kanato sa ato ang Facebook live streaming. Og kay ang atong hisgutan mga piniling dapit sa inahan sa langit, ang musunod nga mga adlaw mga kaigsuonan, mo zoom in ta sa mga nagkadaiya nga mga Marian apparitions, no, mga sikat nga mga Marian apparitions nga kung diin mga ilado sa tibuok kalibutan, no. So moadto ta sa maghisgot ta sa apparition sa Guadalupe sa Mexico, sa Fatima Portugal, then sa Lourdes, then moadto pud ta sa Aparecida sa Brazil, sa nagkalain-lain pa nga mga lugar kung diin nagpakita ang mahal nga Birheng Maria. So kada adlaw sukad ugma mga kaigsuonan, magsugod gyud ta ugma. Then inig kana siya kutob na ni siya sa Pizza 30 adlaw nga sa sunod pagyud nga Sabado. Mao na siya ang pag-wrap up na sa ato ang mga piniling dapit sa inahan sa langit. So na ako'y usa ka kauban dinhi sukad ugma nga siya ang istorya kanato mahitungod sa pagpakita sa mahal nga Birhen Maria. Pero karon kay ang mao man ang una nato nga adlaw, kinahanglan ang atong buhaton mao ang pagpasabot kung unsa ni siyang Marian apparition o pagpakita ni Mama Mary o unsa sad ang mga kinahanglan nga agian, no, sa usa ka Marian apparition sa pagpakita ni Maria para makaingon jud ta nga kini siya nga pagpakita ni Maria tinuod jud ni og dili ni siya char-char lang, no. So kung tinuod ba jud ni o na himo ra ni sa usa ka tawo, no. So bisan pa na ay mga maingon nato nga naay mga naamay mga nangaayo nga mga tao, no, then pag imbestigar dili dai siya tinuod, no. Then kabalusod ta mahibaw-an sad nato dinhi nga sa tibuok kalibutan daghan dai nga mga pagpakita si Maria nga gibuhat, no. So panining tanan nga mga pagpakita ni giingon nga pagpakita ni Maria, ang simbahan kinahanglan masusigyod kayo sa iyang pag-imbestigar, no. So mao na nga dili tanan nga giingon nga nagpakita si Maria tinuod automatic na dayon nga tinuod na dayon, no, dili, no. So kinahanglan moagi pa na siya og kuti kaayo nga imbestigasyon, no. Gani ang pinakasikat nga ingon nato nga na ilhan nga pagpakita ni Maria dinhi sa Pilipinas mao to siyang giingon nga Our Lady of Lipa, no, o Mary Mediatrix dito sa Lipa, no. Pero sayod ta nga bagpipila ka tuig ang nilabay, niingon ang Vatican nga walay supernatural, no, walay supernatural nga nahitabo, no. So mao ni siya, no, taas kaay nga proseso mga kaigsuonan ang agian sa usa ka Marian apparition. Una ni siya mahimo o ingon jud masilyuhan sa usa kasi sa simbahan nga kini siya
tinuod gayud, no? So unsa man ni siyang Marian apparition, no? So unsa man ni siya? Mao ni siya ang giingon ta nga reported supernatural nga pagpakita ni Mama Mary, no? Ang inahan ni Jesus. Or maingon pwede pod ni siya nga pagpakita sa makadaghang higayon sa inahan ni Jesus. Supernatural. No unsa may pagsabot ining supernatural para ma-qualify gyud nga ang usa ka pagpakita ni Maria, matawag yun ni siya nga apparition, kinahanglan nga si Maria nagpakita sa lugar kung diin atoa usab ang nakakita. No? So, kanang physical nga nakit-an gayud usab niya. Halimbawa, ingon ang usa ka tao, moingon siya nga, Father, natulog, pagkatulog nako Father ba, nakit-an ako si Mama Mary. Apparition na ba to? No, ang tubag ana, yes or no ba o unsa? Ang tubag ana, dili na siya nato matawag nga apparition kay pasabot ana nagdamgo ra ka, no? So kinahanglan nga si Mama Mary makit-an, no? Makit-an sa lokasyon kung asa usab ikaw, no? Pero walay labot ang kanang ingno nato mga damgo, no? So na may daghang mga tao moingon nga nakakita ko kang Mama Mary Father, no? Nakit-an ako siya sa akong damgo. Tapos mangwana dayon ka, magistorya na ka, no? Magistorya na ka about sa imuhang pagtuo, no? Makaayo na siya pero dili na siya nato makonsider nga apparition kay kana siya imuha mang damgo, no? Dili siya physical, no, nga nagpakita si Maria. Walay supernatural nga nahitabo kay nagdamgo raman ka. Then lain pang pangutana. Mingon nga katong one time Father ba, katong nagampo ko. Tapos, sa akong pagampo, sa pagpiyong nako Father, no? Sa akong pagpiyong sa akong mga mata, nakit-an nako si Mama Mary sa akong atubangan, no? Gipiyong nimo ang imong mata, tapos pagpiyong na hinuon nimo, nakit-an nimo si Mama Mary sa imong atubangan. Makonsider ba na nato siya nga apparition? The answer is no. No, kay sa imuha raman na siya nga huna-huna. No? So, kini siya, kuti kaayos siya nga proseso para ma-consider yun nato siya nga apparition. So, daghan ta nga mga kasinatian sa pagtuo o kasinatian kang Mama Mary nga maingon ta nakatabang sa atong pagtuo apan dili nato ma-consider nga mga apparitions. No? So, halimbawa, moadto mo didto sa usa ka lugar, no, sa kanang sa simbahan. Tapos muhikap-hikap mo dito sa mga image ni Mama Mary, no? Then inighikap-hikap ninyo dito, nakaingon mo nga, alam mura man ko kato dito Father ba samtang naghikap-hikap ko dito sa kamot ni Mama Mary o sa tiila ni Mama Mary. Nakita na muramag kanang kuan, muramag nabati na ako nga naay ni gako sa ako nga bugnaw kaayo Father, no, nga tas nabati na ako na nasimutan na mo nga naihumot kay nga bulak. Ituog ko nga si Mama Mary na to, no? So kana siya dili na nato ma-consider nga apparition, no, kay nabati raman nimo na imuha raman siyang nasimhutan pero wala nimo nakit-an. So dili nato ma-validate nga kana siya usa ka apparition ni Mama Mary, no? So para maingon jud nato nga kini siya apparition ni Mama Mary, kini siya gyud nagpasabot nga objective gyud siya nga nakit-an, no? Kanang nakit-an jud nimo dili lang sa huna-huna, no? Dili lang sa kasing-kasing kundi nakit-an jud, no? Nakit-an, physical nga nakit-an si Mama Mary. So mao ni siya, no, ang pagpasabot nato kung unsa ni siyang Marian apparition, no? So kini siyang Marian apparition maingon sad ni nato nga mao ni siya ang nagpadayon nga pagpakita ni Maria sa iyang inahanon nga pagtagad alang sa iyang mga anak, no, diha sa simbahan, no? So kini siya kay si Mama Mary nahigugma man kanato, siya man ang atong inahan. So kini siyang pagpakita niya ana ay mga kasagaran na ay mga mensahe, no,
og kini siya nga mga mensahe haom ni siya sa tagsa-tagsa usab ka mga panahon, no? Kung unsang panahon na siya nagpakita, haom pud ni siya sa mensahe atong panahona nila, no? So halimbawa kung naay usa ka pagpakita si Mama Mary, no, karong higayuna, ang mensahe usab niya muhaom usab kung unsa ang atong sitwasyon karon, no? So usahay ang pagpakita ni Mama Mary napoy mga higayon nga dili siya motingog, no? Nga magpakita lamang siya. Nasa higayon nga ang iyang mga mensahe haom sa ato ang panahon karon o ubanan pud ni sa kanang gitawag nato nga mga panagna, no? Then kanang mga panagna ni Mama Mary ma-validate ra pud na siya kadugayan, no? Sa paglabay sa panahon, ma-validate pud na siya. Usahay makitaan pud nato nga ang mga apparition pud ni Mama Mary na pud na siya ay dala nga mga kaayuhan, no? Kanang inig ang usa ka tawo moadto dito sa apparition site, then inig adto niya dito sa apparition site, masinati niya nga kung naa siya'y sakit na wala ang iyang sakit, total nga nawala gayud ang iyang sakit, no? So kana siya mga parte na siya sa maingon nato nga Marian apparition, no? Then ang apparition is kasagaran na siya nga ubanan sa titulo ni Mama Mary, no? So usa o duha ka titulo ni Mama Mary, no? So naay mga higayon nga si Mama Mary magpaila, no? Mingon siya nga ako ang Immaculada Conception, no? Katong pagpakita niya dito sa Lourdes, ningon siya nga ako ang Immaculada Conception. Pag-abot niya dito sa Belgium, pagpakita niya sa Belgium isip inahan sa Dios, niingon siya nga I am the virgin of the poor, no? So ako ang birhen sa mga kabos, no? So kana siya anao say mga underlying nga mga messages nga kinahanglan natong makit-an. Okay. Then ang uban nga mga apparition na ay usa lamang ka nakakita, no? So halimbawa kadtong sa Virgin of the Poor sa Belgium, usa ray nakakita ni adto. Kadtong sa Fatima, Portugal, no? So tulo ka bata ang gipakitaan. Kadtong didto sa Lipa, Batangas, no? Ang nagpakita didto kang Tersing Castillo, no? So usara usab ka gitawag na ang gipakitaan, gitawag na nato og seer. S-E-E-R, seer. Then ang didto sa Akita, Japan, na usa nga gipakitaan usab si Sister Agnes Sasagawa. Then didto sa Guadalupe, usa ka tao ang gipakitaan si Juan Diego, no? So naay mga higayon nga usa lang kabuok ang pakitaan, napoy uban nga duha ang pakitaan, tulo ang pakitaan, then in some cases usab naapoy kanang mayon nato nga modern mga mass apparitions, no, nga kanang daghan jud ang nakakita, no? Halimbawa katong pagpakita ni Mama Mary dito sa Vietnam, no? So sa Our Lady of Lavang, no? So dito sa Our Lady of Lavang sa Vietnam, dili lang usa ang nakakita sa pagpakita ni Mama Mary kundi mass apparitions, no? So daghan ang nakakita, no? Then accompanied na siya by photographs, no? So daghan ang nakit-an nga mga picture, nakakuha og picture ni ana nga butanga. Then una ta mo padayon mga kaigsuonan, mopasupot sa taog mga pipila ka pahinumdom. Piniling dapit sa inahan sa langit. Yes, mga kaigsuonan, balik kita dinhi sa mga piniling dapit sa inahan sa langit. Kung makaadto gani mo dito sa Italy mga kaigsuonan, then maglibot-libot mo dito sa mga simbahan dito sa Italy, adto mo sa usa ka kapilya nga ang pangalan ini nga kapilya Portinari Chapel, no? So Portinari Chapel. Makita ni siya dito sa Verona, Italy, no? Then kini siya nga chapel unique ni sa tanan nga chapel sa tibuok kalibutan o sa tanan nga mga kapilya. Kay inigsulod ninyo didto, makita ninyo nga nay image si Saint Peter dito, Saint Peter of Verona.
usa ni siya ka santos mga kaigsuonan, Dominican nga santos nga ang iyang imahe nagmisa. Karon sa iyang pagmisa nay nagpakita sa iya nga gwapa kay nga babayi, no, nga nagdala og bata, no. So nagpakita sa iya nga gidisturbo siya pag-ayo, no, kanang samtang nagmisa siya murag kuhaan siya og atensyon ba, no, kanang kuan yun sa iya gihimo gyud nga madisturbo siya, no, samtang concentrated kay siya sa iyang pagmisa. Nay babaye nga nagdala og bata nga kuan kayo nga pirmi mo disturbo gyud sa iya, no. Then si Saint Peter of Verona sa iyang kasing-kasing ningon siya nga kining nagpakita sa kuha dili gyud ni si Mama Mary ug ang iyang anak, tungod kay gidisturbo nila ang akong pagmisa. So unsay gihimo ni Saint Peter of Verona? Ang nagpakita sa iya, no, ang nagpakita nga supernatural nga nagpakita sa iya, gikuha niya ang hostia, then gingon siya, kung tinuod ka nga inahan sa Dios, giina niya ang katong babae nga nagpakita sa iya, kung tinuod ka nga inahan sa Dios, simbaha kining Eucharistia. Pag ingon niya nga simba ang Eucharistia, then gipaatubang niya ang Eucharistia didto sa babae nga gwapa kaayo. Ang babae nga gwapa kaayo, all of a sudden, no, natugkan siya og sungay. Kay kadto dili day tinuod nga si Maria, kundili mao ang demonyo nga nidisturbo sa iya sa panahon sa iyang pag-ampo, no. So unsa may lesson ni ana mga kaigsunan kung atong i-apply usab sa mga Marian apparitions, no. So dili tanan nga makita nato nga pagpakita ni Maria makonsider dayon nato nga automatic na dayon tamo ay kay Mama Mary gyud ni, no. So naay kuting nga investigasyon ang simbahan para ato gyud matud-an nga kining gihimo nga pagpakita ni Maria tinuod gayud, no. Kay kabalo man ta nga ang demonyo tricky baya kay ng demonyo, no. So manglimbog yun da ang demonyo, so mangita gyud na siya og higayon nga maka-score na siya sa atoang pagtuo. Mao na nga ang simbahan is very careful about reports of Marian apparitions. Nito ang simbahan nga ang mga supernatural, no, ang mga supernatural nga mga panghitabo, pagpakita ni Maria, posible gayud, no. Apan ang simbahan usab nagtuo nga kinahanglan ang mga aparisyon ni Maria kinahanglan usab nga ivalidar, no. So nagtuo ang simbahan nga mas daghan sa mga aparisyon ni Maria ang dili tinuod, no, nga himo-himo lamang sa nakakita o niingon nga nakakita o maingon ta nga resulta kini sa usa ka puwersa nga dili nato matawag nga divine intervention, no. So susama sa pagpakita sa demonyo nga nagdisguise lamang di ay o naong ni Mama Mary, no, or Madonna and Child, no, nga nagpa-disguise lang day ang demonyo. So mao na nga kinahanglan mabusisi kaayo ang pag-imbestigar niini mga kaigsuonan. Niadtong 1978 ang Congregation sa Doctrine of the Faith nihimo sa guidelines, no. So 1978 naghimo ang simbahan o guidelines para niining alleged, no, mga taho mahitungod sa apparitions o mga pagpakita, no. So mga apparitions ni Mama Mary, apparitions ni Jesus, o kini siya naanay hanay, no, nga kinahanglan nga sundon o niini hanay sa pagtuki kung tinuod bagyod ang usa ka Marian apparitions, naanay mga kinahanglan nga lantawon
una ta mo deklarar isip simbahan nga kini siya tinuod gayud. Okay. Unsa may example, unsa may mga kriteriya niini? Una, sincerity and moral uprightness of the seers, no? So nga atong lantawon ang kinabuhi sa usa ka nakalantaw, no? Nakalantaw o nakakita kang Mama Mary. Kumusta man ang iyang kinabuhi? Makaingon ba ta nga ang iyang kinabuhi nilarawan sad nga pakitaan siya ni Mama Mary? Ang iyang kinabuhi, maingon ba nato nga pwede usab mahimo nga tamdanan alang kanato nga mga Kristiyanos? Kay sa makadaghang higayon, ang maingon nato ang there is sa in English pa, there is a very thin line, no, nga naiggamay nipis ra kayo ang linya mahitungod sa tawong buang o sa tawong sakto ang pangisip, no. So usahay naay mga muingon nga nakakita sila kang Mama Mary, pero kung imong lantawon ang ilang psychological, no, ang ilang psychological nga panghuna-huna, murag dili kaayo haom sa ilang gipangsulti nga sila gipakitaan ni Maria, no. So mao nay una nga lantawon, kung ang niingon ba nga nakakita kang Mama Mary, maayo ba pod ang iyang kinabuhi, no, nga ang iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Maayo ba ang iyang pakigrelasyon sa iyang pamilya, sa iyang mga kaigsuonan, sa mga iyang komunidad, no? O unsa ba ang iyang psychological status anang higayuna, no? So dili lamang lantawon nga kay niingon siya nga nakakita siya, tuuhan na dayon nato, kundi importante nga lantawon kung siya wala na ba siya sa iyang sakto nga pangisip, siya wala ba niagi og depression, no? Siya wala ba niagi og kanang daghan nga mga problema, tapos nikalit lang ni siya og ingon nga nakakita siya kang Mama Mary, no. So usa na sa mga kinahanglan nga lantawon sa mga mutuki sa mga Marian apparitions ang nagsulti nga sila nakakita kang Maria. Ikaduha, the theological accuracy of the messages, no. So kung ang mga mensahe ni Mama Mary, kung naamay mensahe, no, naamay uban nga mga apparition ni Mama Mary nga wala siya gisulti, no. So silent lamang ang iyang pagpakita. Pero sa makadagang higayon naay mga apparition si Mama Mary nga daghan siya og gisulti, no. So ang gisulti ni Mama Mary sakto ba usab sa mga doktrina sa simbahan, no, kung nihaom ba usab siya, no. Kay kung wala siya nihaom, that means magduda na ka, no, nga lahi na nga lahi ang maingon nato nga lahi ni siya nga mensahe, wala ni ayon sa mga gisulti ni Kristo, no, sa mga gisulti ni Kristo sa iyang kapanahunan, magduda na ang mga investigador ni ana. Then ang ikatulo, ang spiritual fruits resulting from the apparition event, no. So ang kanang ingon nato mga conversion stories, no. So dali ra kayo ta makakita og mga conversions, no, like ang usa ka tawo masakiton tapos naayog kalit, no. So nay mga tawo nga instant nga healing, no, kanang moadto ka dito sa Fatima, Portugal halimbawa, o dito sa Lourdes, makita nimo ang mga daghan kay nga mga crutches, mga wheelchairs, mauna nga kita nimo nga nay mga tawo nga instant nga naayo sila. Then moadto gani pud ka dinhi sa Cebu nga, sa Birin sa Simala, makita nimo nga daghan kayo og mga crutches, daghan kayo og mga wheelchair, gibili na sa mga tawo nga nangaayo sila, nakalakaw sila, ang mga tawo nga gimilagruhan sa Ginoo. Pero
labaw pa ni ana napoy mga tawo nga dili pisikal ang ilahang kabaguhan, kundi sa kasing-kasing daghag na usab-usab sa ilahang panglantaw sa kinabuhi. Mao nay dako nga conversion, no, kanang nausab ang panglantaw nila sa kinabuhi, mas nahimo sila nga progresibo diya sa ilahang pagtuo, mas nilambo sila sa ilahang relasyon sa Ginoo, diya sa relasyon sa ilang pamilya, no. So mao na siya mga kinahanglan nato nga lantawon diya sa mga Marian apparitions. Unsay mga spiritual fruits, mga bunga sa nahitabo nga Marian apparitions. Kung ubano na ni nato silang tulo mga kaigsuonan, kining ang psychological makeup, no, ang psychological makeup ug ang moral makeup sa nakakita, ang theological accuracy sa mga mensahe ug ang positive spiritual fruits, taas na kayo na siya nga proseso mga kaigsuonan, no. So mao na nga kinahanglan, no, kuti gayud kayo, no, kay lantaw nimo ang unsay gipangsulti ining tawhana nga nakakita kang Mama Mary, lantawon sa dimo ang mga reaksyon usab sa mga tao, then imo sang lantawon kung nahaom ba gayud kini nga mga gisulti ni Mama Mary nga gisulti na pinaagi sa seer, no, so nakakita, o kung nabay dili maayo o wala nagmatch sa gisulti ni Hesus ang gisulti ni Mama Mary. So daghan kayo mga inana ng mga butang, no. So kini silang tulo mga kaigsunan. Ang ecclesial authority will decide on the veracity of the apparition, no. Mao ni nga ang simbahan mulantaw siya, no, mulantaw siya halimbawa dinhi sa halimbawa kung naay apparition diri sa Cebu, ang obispo mag-designate og usa ka pari, no. So diri sa Archdiocese of Cebu naitay gitawag nga kini siyang commission sa natural phenomena, no. Kung naay mga natural phenomenon nga mahitabo dinhi, ang mulantaw ni ana si Father Mar Balili, no. So si palimbawa naay mahitabo, so adto na ni Father Mar Balili, then iyang imbestigahan kung kinsa maning mga nakakita kang Mama Mary, unsa may pamilya ining mga nakakita kang Mama Mary, unsa may nahitabo sa ilahang balay, no, unsa may sulti sa iha usab nga komunidad mahitungod niini nakakita, no. Then mulantaw sad siya unsay gisulti, pangutanon sad niya kung unsay gisulti ni Mama Mary, kung ang mga gisulti ni Mama Mary sakto ba usab sa mga gipangsulti ni Kristo o sa doktrina sa simbahan. Then ikatulo, lantawon sad niya kung nabay mga nangaayo, naabay mga tawo nga nausab ang ilahang Kristohanong pagtuo, mas nilambo sila, no. So kini siya mga kaigsunan, muna siya ang lantawon, no. Then usahay tungod kay ang naay mga report nga magpakita si Mama Mary, mao na nga hinay-hinay nga mugather na usab day daghan kay mga tao, no. Naturalmente ang mga tao mudugok dayon na, mudugok, no. So tungod kay mudugok ang mga tao, naay mga higayon nga mo-approve ang simbahan, no, especially ang diocese nga naay veneration, no, kanang naay mga himuon nga mga pag-ampo ni ana nga mga lugara, no. Then halimbawa kining Our Lady of Miraculous Medal, no. So pagpakita ni Mama Mary, naghatag siya og Miraculous Medal, no. Then naa siya mga panaad sa mga mugamit niya ng musulob niya ng Miraculous Medal. Then after investigation, gitugutan sa simbahan nga naay mga inana nga devotion sa Our Lady of Miraculous Medal. Then eventually ang mga tao adto na dito sa lugar sa apparition sa Miraculous Medal. Then eventually katong mga nangadto dito sa Paris, France para sa Our Lady of Miraculous Medal, muadto na po na sila sa kuan, muadto na sila, nigulin na sa ilang mga respective nga mga countries, manghimo po sila og devotion sa Our Lady of Miraculous Medal, no. So anay pagtugot, no, na mga higayon nga
na ipagtugot ang simbahan nga mahimo tungod kay naay mga Marian apparitions, no? So sa simbahan na alamay dili tanan nga susama sa akong giingon kaganiha, dili tanan nga mga Marian apparitions nga nailhan nato karon giaprubahan sa simbahan, no? So rare ra kaayo nga tanan nga or sa gamay ra kaayo ang mga apparition sa simbahan nga silyuhan gyud sa simbahan nga tinuod, no, nga supernatural gayud, no? So naayusab mga apparitions nga maingon nato nga na-reject usab sa simbahan, no? Karon lantaw nato kung unsa ni siya, unsay mga ipagawa sa simbahan, no? Inig kahuman sa investigasyon sa simbahan, unsa may mga himuon sa simbahan, unsay mga pronouncements nga himuon ang simbahan kung ana ay mga Marian apparitions, no? So una kay kini supernatural man, no? So anaay investigasyon, no? So katong giingon nato nga lantawon ang nakakita, yung iyang kinabuhi, ang iyang moral nga pagpuyo, ang iyang panghuna-huna kung sakto ba ang iyang panghuna-huna. Then ikaduha, ang lantawon usab ang gisulti ni Mama Mary, ang mga taho kung kini siya haumba usab sa mga gisulti ni Kristo, o ikatulo kini siya lantawon usab ang mga bunga niini. Then unsa na may mga judgment ang simbahan, no? So natay gitawag nga positive judgment, no? So unsa man ni siyang positive judgment? Ang pasabot ining positive judgment kanang niingon jud ang simbahan nga worthy of belief, no, nga ang mensahe, ang panghitabo, ang ayan gayud nga tuhuan, no? So unsa man ni siyang halimbawa sa mga approved mga Marian apparitions. So mao na ni siya mga kaigsunan, ang mga kining approved Marian apparitions, mao ni siya ang atong lantawon, no? Kasagaran sa mga madungog ninyo sa mga mosunod nga mga adlaw, mao na ni siya ang atong himay-himayon jud ni nato siya sa mga mosunod nga mga adlaw. Una, kini siyang Our Lady of Guadalupe, mao ni siya ang approved with widespread liturgical veneration endorsed by the Holy See. Nga ang Vatican gayud ni endorse nga kini siyang mensahe sa Guadalupe, ang ayan gayud ninyong tuuhan, no? So Vatican approved ni siya, no? So unsa may nahitabo niadtong ining Our Lady of Guadalupe, no? So kining Our Lady of Guadalupe nahitabo ni adtong 1531. Unsa man ni siya nahitabo day niadtong 1531, no? So kung atong hinumduman na kaabot si Magellan dinhi sa Pilipinas March 16, 1521, no? So 10 years after na nakaabot si Magellan sa Pilipinas, after 10 years nagpakita si Mama Mary didto sa Tepeyac Hill sa Mexico City, Mexico, no? Sa usa ka Aztec Indian nga si Juan Diego, no? Then sa pagpakita ni Mama Mary didto ni adtong December 9, 1531, ang iyang mensahe una mangayo siya og usa ka simbahan nga kini siyang usa ka simbahan tukuron didto right on the spot nga siya nagpakita, no? So ang obispo ni atong higayuna wala siya nituo sa gisulti ni Juan Diego, pero pagpakita ni Mama Mary 3 days later, then nagpakita sad siya sa angkol ni Juan Diego nga si Juan Bernardino, ang mahal nga Birhen Maria, nag-imprint siya og usa ka imahe sa tilma, no, ni Juan Diego. Then kana siya nga display karon makita na nato didto sa Basilica of Our Lady of Guadalupe sa Mexico City. Kurat kay na siya nga imahe ng Our Lady of Guadalupe, mga kaigsuuna, no? Kay over the years ang Our Lady of Guadalupe simbolo gyud na sa mga
kaigsuuna nato nga mga Mexicans no sa ilahang Kristohanong pagtuo. Gani makabalo ka kung dito kag US, makabalo ka kung ang mga sakyanan na Mexicans bang tag-iya ini no kay naay kanang kuan naay symbol sa Our Lady of Guadalupe no. Then makita nimo nga ang mga Mexicans very kuan yun sila, very devoted sila sa Our Lady of Guadalupe. Og dinhi usab sa Sugbo mao pod ni ang sa ato dinhi kay patron man usab nato ang Our Lady of Guadalupe. Mao na nga dako pod ang pagdebosyon sa mga tao dinhi sa Our Lady of Guadalupe. Kana siya nga apparition Vatican approved kana siya. Ikaduha, kini siyang Our Lady of Miraculous Medal. Ang Lady of Miraculous Medal mga kaigsunan nahitabo kini ni adtong 1830 sa Rodibac, Paris, France no. So sa usa ka babaye nga si Saint Catherine Laborie. Then kini si Saint Catherine novice ni siya sa Daughters of Charity of Vincent de Paul. Then ni hisgot siya nga nagpakita sa iya si Mama Mary o ang usa ka medalyon no nga usa ka medalyon ang himuon alang kaniya o katong magunit o sulob nining mao nga medalyon makadawat og daghan nga mga grasya no. So the medal produced is most commonly known as the Miraculous Medal due to the many miracles connected with it. So katong mga naay mga miraculous medal no actually na sa balay naapod mi miraculous medal no kay kini siya naay letter M o cross no. So Our Lady of Miraculous Medal kana siya nahitabo sa atong 1830. Kana siya Vatican approved pud na siya. So tinuod gayud nga nahitabo ang Our Lady of La Salette no. So ang Our Lady of La Salette nahitabo na dito sa France usab. Then ang duha ka shepherd nakakita sila kang Mama Mary no. So then kuan kay ni siya nga apparition kanang sentimental ni siya nga apparition kay si Mama Mary nakita nila nga naghilak no tungod sa wala pagbalaan sa adlaw nga mga kinahanglan nga kung diin ang mga tao manimba o nagpasidaghan ng mga tao nga nagpasipala sa ngalan sa Ginoo no. So mao ni siya sa Our Lady of La Salette. Kana siya Vatican approved pud kana siya. Then ang Our Lady of Lourdes no. So kining Our Lady dito sa Lourdes, France, kung diin si Mama Mary ni paila sa iyang kaugalingon nga siya ang Immaculada Conception. Then since 1862 no. So 1862 nanay more than 60 medical cures no nga associated with the Lady of Lourdes nga gisilyuhan gud sa simbahan nga miraculous nga milagroso gayud no. So over 60 since 1862 no. So unsa na ta karon 2020 na ta karon pero since 1862 kung diin nagpakita si Mama Mary dito sa Lourdes no since niadtong higayuna naalamay more than 60 nga givalidate gayud sa simbahan nga tinuod gayud nga milagroso. Kung kamo gani moadto mo sa Lourdes, France, makita ninyo kanang lahi gyud ang feeling no kanang makita ninyo daghan kayog mga tao nga magkuan sila kanang maglinya dito para sa prosesyon, para maglinya dito para sa pagkumpisal, matouch jud ka no daghag kanang mausab sa imong panglantaw. Pero ang tinuod yun no kanang mingon nato nga medically kaingon yun ang medicine nga kini siya beyond medicine na gyud ni siya no. So mo na siya Vatican approved no Our Lady of Lourdes. Then sunod ang Our Lady of Knock no. So kini siya dito sa Ireland kaniadto no. So nagpakita si Mama Mary sa grupo sa 15 ka mga tao no. So mga bata, mga lalaki, mga batan-on ni sila nga gipakitaan ni Mama Mary no. Apan apoy mga pipila ka mga tigulang nga kauban ni Mama Mary sa mga seers no sa mga gipakitaan niini. Then of course ang atong kining ilado kayo nga Our Lady of Fatima dito sa Portugal kung diin si Mama Mary na request no sa
makanunayon nga pagampo sa pagrosaryo, no? So kini siya mga Vatican approved kini siya. Apan na usab mga higayon nga gi-aproban usab, no, kanang approved by the local bishop, no, kanang ongoing pa ang proseso, wala pa nakaabot dito sa Vatican, pero approved na sa local level, no, approved by the bishop, no, like kanang Our Lady of the Good Event dito sa Ecuador, ang Lady of Lao dito sa France, ang Our Lady of Good Help sa United States, Our Lady of Pontmain sa France, Our Lady of kinisiyang Buring sa Virgin of the Golden Heart sa Belgium, ang Our Lady of Banu o ang Virgin of the Poor dito sa Belgium, ang Our Lady of All Nations sa Amsterdam, Netherlands o uban pa. Then napud tay kini dinhi sa Asia, napoy on the level of the bishop, no, sa diocese, approved na sab ni siya kini siyang Our Lady of Akita, no. So daghan. Then nay mga higayon nga ni-approve usab ang mga investigador in relation to kanang positive effects, no. So kanang naay mga higayon nga naay mga kaayuhan nga nahitabo, no, naay mga tawo nga naayo og napoy mga higayon nga ni-approve ang simbahan tungod kay naay public veneration, no, especially kadtong mga dugay na kaayo nga mga nanay tradition ba, no, more than 100 years na ang nilabay, tapos taas na kaayo ang pagdebosyon sa mga tao, no. So halimbawa kanang Our Lady of the Pilar dito sa Saragossa, Spain, no, kay kana siya dugay naman na siya kaayo, mo na nga approved na siya with public veneration, no. Sa kini siyang Our Lady of Mount Carmel, dugay na sad na siya kaayo. Mo ni siya ang mga pipila lamang sa maingon nato nga mga Marian apparitions nga aprobado sa simbahan. Naay mga higayon nga dili usab maaproban, no. So pero kana siya mas matuki pa nato siya sa mga musunod pagayod nga mga adlaw, especially ugma mga kaigsuonan at tangin ninyo ang ato ang pagtuki mahitungon sa mga Marian apparitions, no. So ugma maghisgot na ta sa hinay-hinay na ta nga mag-zoom in sa mga Marian apparitions. So nininggot lua manamilit na ako kaninyo. Ako si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ugma sa susama gihapon nga istasyon alas 9 sa buntag dinhi lamang sa atong programa mga Piniling Dapit sa Inahan sa Langit.